Kutis mo ay mananatiling fresh and young. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir! Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod kanato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Bakatok sa udto aniya nabuta magduyog magpaminaw sa tuang programa plus start ta sa paglanog-lanog kumbati ta sa pagpahimsog sa tuang kalawasan batok sa mga sakit nga pwede mo pakgang sa tuang kinabuhi. Hala sige hinaot nga kabisyo my love so sweet kamo diha manukad sa gihapon sa inyo mga tagsatagsang kaugalingon sa pagpabati kanato live ta sa tuang Facebook page DJ Mike Kiling a Facebook page, Calabo Herbal Product Jesser Marketing a Facebook page, and diapod sa ton text line number 0917-509-5493. Like, share, follow sa gihapon sa tong Facebook Live and pabati mo ha sa mga gusto mong pag-greetings ka nato karon sa asang lugara, sa asang dapitan abot tong pagsibya. Daghang salamat sa inyo ha nga pag-uban-uban ka nato diha. Again, balikon ko 0917-509-5493. Okay, mo na to ang text line number. Good noon di ay no, especially sa mga suking kabisyo hinigugma nato diha nga paniud to nagpakabusog taman sa asang dapita sa mga lugar nga nagkuan sila karon naghinungitay sila lulubaba. Gani ka sweet kay kanya naginungitay gyud. Kay tungod para matipid ang sudan ba. Nga namin ang style kasagaran sa ginabuhat sa mama bitaw nga para maapod ang sudan nga isa lang kabuok nga piritong isda. Kamay sudan nga kusi tapos daghang kanon. Duman dyan ako na sa una to kami mga igagaw bitaw uban kabisyo my loves. Anyway, so mo lang kato siya. So, tuod, kini nga tutulumanong gihatod kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga Calabo mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan. Batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo garlic, lemongrass, turmeric, kuluyan dilaw. Tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ando ha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule pakgang sa tanang bacteria ug virus madili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. Anyway, padayon ta lulubaba sa tuang panaguban ug padayon sa tuang pagpahimsog sa tuang kalawasan. So, kumusta ta diha lulubaba? Okay man pud noon Chad. Kini nga maayo niya nga tuang paminsyar karon labi niya katong yagi kagahapon kay murag na overfatigue man tutas kainit sa adlaw tuong taon oy. Ha? Presko kay kang migawas pag uli nimo mura kag gidilaban. Wa kasabot sa imong paminyo sa imong kaugalingon sumo nang dapat yun magsige jud kag inyong tubig pero di matabang may kiling bisag mag-inyom kag tubig makaluya gyapon usab. So mahimo gitawon nga kuan na lang kanang di po ka magpakabusog og taman kayo yabaw niya kung ganing naka sa gawas mo trabaho nyo kay mobati jud ka og kaduka gyud nga mura kag samag kini bitang lami niya kayo iprito. Nya ka sa dalang katulgon man ko. Kanya nagapangurog ang imong kalamnan, no? Overfatigue naman ang sangingan ng tawag, di ba?
O tama jud ka lulubaba. So banati itong tulog dayon baguman og trabaho nya tapos di na maglangas. Mo bitaw ko suki kag hagok dito kagabi. Anya ginya pag lamian kay mong tulog. Ang hagok nimo murag samag na abitay sunyog sa pikas baryo. Kamumbero saba kay wagwang. Ha? Pero bitaw nga niya magigya kita mga lalaki manggod taon good no. Kusog yung kahit na manghagok manggod sad. So digin malikayan sinta pag nga niyang klaseng kahimtanga. Magpalami kita sa tuntulog unsa di ay. What is? Anyway, Lolo Baba, daghang salamat kanimo diha sa imong pag-share sa imong life sentence, ha. Anada ko i-share nga mga tips dito tod usab kaninyo sa mga nakasinati o kining toxic nga love life. Mo ni mga early signs nga toxic ang imong love life. Na-share naman dito dato ni no. Lahi na lang sa tod Lolo Baba. Na-share naman nato niya. Yung mga lain nimo diha taon. Nagdaghan pa actually. Pero diri lang siguro ta Lolo Baba no kining mga pangutana. Kining pangutana Lolo Baba nganong kung manghingog mo ta Lolo Baba ang isa raman ka ilong ato ang tuslokon. O nganong kailangan duha gid ang buslot sa ilong, di ba pwedeng isa? Kaya sa po ni Bright makapanguntahan niya ka sa akin ha? O gituyo niya siya, para kung mahingog mo manggani ka, at least ang isa makaginawa. Tingi gani, taklubian duha. Mura kag maswisay si mo ang salt. Laid pa dire Lolo Baba nga pangutana. Okay, hala sige. May pangutana nga pwede bang asa to? Kadang kuan Lolo Baba, kadang screwdriver. Ba, naapod ba na sila lisensya o kamao bupod na sila mo drive? Kanyang screwdriver na agin niya sila dapat lisensya pero kay bisag kinsa naman pwede mo drive niya. Karon giwala na siya kay gamay man kayo pud siya dang magpa-kuha niya. Magpailang nga nagamit niya tago-tago. So mo niya ikuha na siya din na siya magamit ng screwdriver. Kay driver man, so kailangan lisensya, no? Gani, sa unya pampanyawon kailangan, pero karon di niya kayo. Pwede magpa-check up sa checkpoint. Kala siya bright pangutahan niya, oy. Pwede magpa-check up ka si mong bulsa, si mong bag nimo, no? Kung naaba kay dalang mga kontrabando, droga, labaw niya, magpa-check up ka si mata kung siga ba kay pula kay tanyan. So niya, pag ginawaon pa dyan ka, kung ganing hubog ka, kung positive, di, pagkuhan sa muna ka, tawagan niya, kining konsulta mo niya ka sa Precinct 9, ha? Ayaw kabala ka kay ubanan man ka na may murag ambulansya pero nalay rihas. Ito kay sakay. Pwede ra bang mag night swimming pero dili ra magpagabi? Ayaw pagpagabi pag mag night swimming ka kay kuan delikado. Ngano man lulubabag delikado? Pag mag-night swimming mo kay dili manggutan ng mga swimming pool 24 hours. O bala kutob las 10, kutob las 9. So tulo lang kaulas ang imong lingaw-lingaw. Ha? Ayaw mo pag night swimming. Kini lulubaba nganong magulat pa man og 5 seconds ang germs sa pagkaon nga nahulog sa salog. Bitaw nyo, napapaisip tuloy ako ng mga ganyang tanong ba? Ano magulat pa sila og 5 seconds? Ano magulat pa man sila og 5 seconds sa pagkaon nga nahulog sa salog? Magulat pa sila og 5 seconds may kiling para aron kining
maabot yun nila ang pagkaon. Kaya uban magod na sila manggod. Sa tunod lang, sultihan ka mo, based on studies and experimentation and you know, gagbay kanya sila kill, hindi sila kadyagan. Dugay pa kayo sila kaabot, sumaon na sila, timeman sila o 5 seconds, pag di nyo maabot ni 5 seconds yung pagkaon, panyos na. Wala na yan kung matagak din sila ang tungod or matagak silang ulo. Pero delikado gyapon kay di na po na sila mapuslan kanang mapuslan na po siya gyapon tuod niya o di na po makatapot ang bakterya, virus guban pa sa mismong pagkaon kung mahulog sa ilang kuan no sila tubangan. Mahulugan sila, matagakan sila, kay mabukol man sila, mamatay. Kabalo ka ng germs, pag mamatay na gani, di na sila effective, di na sila bacteria. Wala na sila effect. So, kung ang bacteria mamatay, dili na siya makadaot sa imuha. Patay naman siya. O sa pamayahang daoton sa imuha, nga wala naman siya ikadaot, kinamatay na nyo. Oh, diba? Ang galing, no? Niya pa last one, Lubabang, anong dili man mutaya og loto ang manguhula? Ano, bitaw po sad na sila dili mutaya? Kay kung siguro mutaya na sila, no? Sige, susla ka daw. Kabalo niya ako may kiling. Nga naman, sa day. Kaya kayo ng mga investment scam. Oh, di ba perminti mo na sila masilip sa gitawag natong Security and Exchange Commission. Bawal sila gyud mutaya ni mga manguhula kay masilip pod sila di lang sa mga Security and Exchange Commission hasta pod sad sa kining pagkor. Masilip sila sa NBI, masilip sila sa Pugo. Sige naman sila kayaw, bawal lang din na sila pwede ni. Tagaan na sila mga sumon yung pailan tong kaso. Oh, labaw niyang mapapatudaan nga. Pangtanong mo na, anong trabaho mo? Dati po kong manguhula, kaya naman pala, bawal ko sa'yo, hindi to dapat, basta ayaw ni dawatan niya. Ito yung Tagalog, Dili, bawal nito kasan ka. Wali nga niya ngay mo ang tagnaon ng mudaog. So, sa tinuod lang po, sa kong paminaw po, kay buutan na po sa kay niya sila may kiling, kay nagpakuan na po na sila, kining ilahara pong ginapaubos silang kagalingon, o nag-giveaway na po sila ba? Tiyaw mo niya, kay kung siguro makadaog sila perminti, wala na isama nato mga pobre nga makadaog, kay may nilang taon na sila. Kumbaba og naghambol silang kaugalingon. Pero pagingan niya ganyan style nyo, kung kisa mo itong manghula diyan nga nabot ng pagsibiyang, manungog ta ninyo. Kung galing dili mo gustong madaot po sa dinyong dungog o uban pa. Dili mo pamatudan nga manghula diyan tuod mo. Ako nilay patad para sa inyo. Ako nalay patad para sa inyo na tapos kini tagay kog numero kung dili ganin mo gawas. Ayaw ka baya ka, dili ti ka kastagihon, O kung kadaog man gani ko, ayaw pag kabaya ka, tagaan nagapon ti ka o ganti. Ayaw ka baya ka, mga 30, 70. 30 mo Adi, 70 ako yay ka isa. Igo ra siya niya sulat, igo ra siya niya gunaon niya og numero. Gamitan man niya og kuan kining magic. Magic siyang kagaray. Pwede kayo, di ko muhata gani? Mao ba? So natagdaan na dapat ang yellow lubabang dito ka dapat mo hatag. O siya po na sa mga rasyon, base niya mga manghula, dili po ganyahan taon tuod sa nga niya pagihak, labaw na kung sila manugo, kay tungod, base hindi gid sila maapuran. Talagang mga circumstansya mga ikiling, mga hinyong dyan, ano din nga niya, pero kung sila yan siguro nila, may problema ba kay dili man tuod ta nagtagihan ng lutuhan. Patay mo dyan, pungkol mo,
makadaog mo, panggrasya pod mo, pangatag pod mo kay kanyang inyo ang gahom ninyo nga manghuhula mo diha. Gikan bin niya sa Ginoo nang inganya. Charlie, Taka lang jud ko ba? Kaya mga inganyang klase mga mahika bitaw nyo. O di niya gikan sa Ginoo di nyo. Oo, sa gikan niya siya sa mga black spirit na siya, mga demonic na siya kay ang Ginoo niya dati sa una pa nasa Biblia nga wala niya ginauyunan kanang mga inganyang mahikam mga sitawagan na kanang mga tagnatag niya panimadon kanya mga inganya. Wala na niya uyunin ng mga inganya, no? Tapos iyo ako, ha? Sige, pasinyag mo na mahulaan nila kung aso ito dapita may kling. Neka sa Lolo Baba, nadunggan ako to ko ang kuan. Ako ang kauban sa trabaho. Kay wala man gud ang iyahang pitaka. O niya tapos yung sa mua ngadto daw siya sa balay sa manghuhula. Kay iyaha daw ipahula kung kinsang nagkuha sa iyang pitaka. Pero pag-abot niya sa balay sa mismong manghuhula, Lolo Baba, pag tuktok pa lang gani sa pultahan sa manghuhula, ning tubag man kinsa na. Minguli ako ang kauban sa trabaho, Lolo Baba. Hindi ko na tiyaw mo na, ning tuktok pa lang gani ka, nangutana pag siya kinsa na. Wala katag-an kung kinsa nanuktok. Gani. Bugo. Di na, kung ano, na hibalan nyo, na is the fake, ha? Anyway, mga kabisyo, my love, so sweet, padayon tayo labi na sa tuang pagpaniud to karong mga orasa. Labaw na, katong uban ka nato, diyan wa pa nakatake og vitamin C, ha? Mag-Angelic C vitamins ta ninyo para protektado, himsog ang imong panglawas, gana kamukaon, og dindot ngayong pagkatulog. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug mo depensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bacteria. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya. Duyog ta padayon sa tong pagpaminaw, padayon sa paglanog-lanog, padayon sa pagpahimsog diri sa tong programang Tutok Pakatok sa Udto. Jesser Marketing. Jesser Marketing.